Nya, pag namandam dia katuliso na ito ni Ron. Tulis na eh! Saan man yun, Pang? Huwag kayong gagalaw. Huwag kayong gagalaw para hindi kayo masasaktan. Pang! Tukara pa naman pagkabayot, ha? Dagan pre, marag mapikit ali pre! Bebe! Ay, sig babe, naku, nilubad na po ka, ha? Bala ka na, Beshi! Bala ka diha! Di na ka maigo, ha? Sobra na kayo ka ba? Sobra? Sobra pa sa sobra, bayot ikang dako! Babe! Pagilis na ka na telakon ron. Asa naman punta, uy? Shooting sa Batang Quiapo ron. Pang, pauban na po ko? Ay naunsa. Uban juga kaya sawa mantika. Sabi na ko gibiling ko mo, tama. Sige na, pagilis na, nabalita. Nakailis naman ko. Tara na, tara na. Astig po niyo, mura jug di bayot. Pre, na magtiayon pre oh! Tama de pre no. Mao man din ni nakadaog swertres. Nya, pag namandam dia katuliso na ito ni Ron. Hinay lang. Tay samang. Murag mingaw kindalan ba? Bitaw, nangimbot akong balahibo. Damandam dia kay basig di maayong mahintabo ron. Astig-astig pong bayot. Ay naunsa nga Batang Quiapo ta. Bantay, bitaw karon. Tulis na eh! Saan man yun, Pang? Huwag kayong gagalaw. Huwag kayong gagalaw para hindi kayo masasaktan. Kaya po mo Tagalog pre. Uy! Kung ako sa inyo, napapaligiran na po kayo. Nadaan ko palagi oh. Daan ko palagi nga Tagalog na di nakasabot. Na, anong gagawin namin? Wa may kwarta. Wala kaming labot sa inyo. Nah, ano lang pugsa. Pag Bisaya na lang. Pang, mahundap na tong kwarta. Ay kabala ka babe. Ako'y bahala ni. Hala, gituloy si Bessie. Hala, uy, makakaya ka si Bessie, ana. O sa kayo muna, ani, uy, kung tamagan ako si Bessie. Ako pa mo boss. Ay nalagpalag boss para di ka masakitan. Ay na lang yung lihok, boss. Kwarta ra may tuyo na mo. Trasiga may babe. Kakaya ka na, Pang? Hala, uy, Bessie, hata na lang kwarta, uy, nagsukol. Hala pre, musukol gi pre. Ayaw ka bala ka pre. Ako'y bahala ani. Pang, huwag na naman siya pusil, Pang. Ay kabala ka babe. Dako dere. Ay, Diyos ka, Bessie, pasilip ka, ana. Daga na lang. Kuniti akong jacket. Ano mo, Pang, uy? Ay shade bang. Naunsa naman po na. Nga nabayot naman po ka. Yes! Salamat, Bessie! Yes! Hala, si Wonder Woman. Oh no. Patay pre, delikado kay ni pre. Ako'y bahala ani pre. Mang, ang bato. Ay, Bessie! Tiara! Day, ang bato! Dugay ko may ngal na ni Day. Ikaw ni bahala na, Day. Takukit bato, Day. Ako ni bahala ni. Jaga na. Pre, pagka naman dia. Murag api kita. Atras pre. Ikaw pa ko siyang abs. Bayot man ini. Ay naglihok pre. Magkakwarta ka na. Pang, tukara pa naman pagkabayot, ha? Dagan pre, murag mapikit ali pre. Bebe! Ay, sig babe, naku, nilubad na po ka, ha? Bala ka na, Bessie! Bala ka diha! Di na ka maigo, ha? Sobra na kayo ka ba? Sobra? Sobra pa sa sobra, bayot ikang dako!